sa buntag sayo kani guys, may ato mis baba sa suba kay among gi sugat si Bert kay namalagog pang dagko. Kaming tulo ani guys. Si Alex o si Rosel nga ato dito sa baybay. Sayo pa ni sa buntag guys. O dinhi amo ang nakita si Bert nga niuli na gikan sa lawod. O sama sa gihapon guys nang mamsa si Ja gamot siya ay kuha. Ika pila na ni ka adlaw guys, 0 siyas pang mamsa. Nibiya sa pamalangrig panggagmay kay nang mamsa na pod pero wa jud siya ingon nga wa jud siya sapon sa swerte guys kay 0 lang gihapon. Daghan ang lumot na ni among dapitron guys tungod tingali sa uwan init. Init day guys ang makapalumot sa suba sa arang inita guys. Musiaw po ning lumot. Daghan makaw ng mga isda ani guys. Nindot kay tan-aw ng mga lumot. Gamay. Ato tag bukid ron. Domingo bitaron. Ato ta mamaha, ato ta magdungan. Balik tag udtura pod ba? Siguro tato mamahaw. Kay? Na, madali ra mo muuwan. Medyo na magnatay service nga ni atot kay Palit ta ugma. Palitag sa babao ra. Kay kuan upat ah. Ang bao-bao katunga bayran no pila kuan 100 kapin man na 50. Kape 200 na. Ha? mura na multicab. 200. Okay. Walang sihar gud nang Yuta na lang, bahit na lang kog lote. pila walang sihar gud nang 5 ka tuig nga tag 70 mil. 70,000 ay buwan. Isa ko ning manusa gabi. Wala ka na? Kape nga no. Oo. Kamsa na sige ani na. Mamusa mo diri. Naabit ta. Para ito na magpangawa. Sa merkado na nagilabog tele. Anas mga ero. Sige na yan, pan na mo na mga stick pataban. Ha? Kaping stick pataban. Or kuha na to nag pa natin pangalan siguro to. Panit lagi. Isa may gausok anak Bert, ikaw Bert? Ba? Saya tina, basig Siguro ni. sa bahara na nakuan. Giusok. Di taan ni kapalit og panakot. Karya magbuntag. Ha? Karya magbuntag ba? Taan. Naba kay ko ano si Jose. Palit kung mangsim lagi ako na pupataan. Bert. Ato ako no ila atilibit ko kabising nang namtang siya. Kuan ro Jose. Day. Lex,
Bisa nanangtang si Manong ba? Yung sinanantang si Manong pa. Wow, bita po ning manabo tag Para ba pag bayre? paon yo para ba ta kabayad kay wa kakuha. Ito, barako agbon. Ha? Barako agbon. Barakuan. Kaya barakuan. Na. Tara sana mo tao pa. Tama. Aliter ko kisalit lang na. Nay gihatag hitatik Robert. Ay, Nawang ta ko, di naman kong katik og mother, dawata rin, unsa man na? Kanang dagon, adik ko. Di ko, Tek. Hama to isang taga kay ba na paon. mo lagi na itulo ka bukad to. Taga atulong ha. Oh, taga. Oh, Taga? paon. Kana. Testingan niyo ron ba? Unsa may makuha ana? Bugaong? Sama ito ba? Asa? Dita? Kanubin mo paghuwat pamahaw ba? Ada junga na? Ah, kay ang kaon to palang ray kuya. Boy sakinin to ba? Kami lagi nagminos. Ay, samo taga pagron. Di ka. Guys, nininhigayo na guys. Nangita kog paon ani guys, pangkagmay. Nakadala og 3 ka kilong mangsi sila guys. Ang 1 kilo ang hinluan para sa gagmay. Ug ang 2 ka kilo ila ko ni itaktak pataan sa panagko. Diskarte ming tulo guys. So asa joy maadyo ani. Bukin sa joy makakuhaan ig isda arong hapuna. Namaon po si Alex guys og panagko kay sila may nanguha og paon. Nireklamo siyang papa nga siya na kuno po yung managko magbataan. Namihod naman ni kuana na. Motong nisukot si Bert nga si Alex laman ang mulawod kay wasig si Alex po swertehon. Jamo. Lagi to na gamay jamo. Namaon po si kuana ni guys. Si Tagpila na mong Berto taga di ay? Junior. Kuana mag 40 siguro, 40 siguro. Pagkatos mo na ubog nakabot, nagatos lagi. Ini dahan taon. Tang tagdahan mo. Geriya ta. Adlaw mo ako gabi. Buntag uto hapon gabi. Namaha pa ni siya guys. Mintras gihusay pa ang panangre. Namaha pa si Junior, yung papa sa husay sa Lagi. Siguro bitaw Palangri, ko guys. ibilin itaktak na doy. Tao. Di ako ipaan be. nining tayo mga guys na ang mamasura na si Alex ug si Junior. Tanan na to guys kung kinsa joy sa duha karon nga mo lawod ang makakuha og dako-dako nga isda. Na-challenge sila guys kay ilang amahan ganinong buntag wa man makakuha. Sila kung namutaktak karong buntagan nang nagbo sila sayo sa mga mananagat. Nangita sila mangsilang guys si paon wa may nukos mangsilang. Nalihay man sa labasiro jamo. Ang una ni tumod guys si Alex.
Nilabay ra sa labasiro si Alex, guys. O ingon man si Aladdin, nilabay lang sa labasiro ni sinya sugwa kuno jamo. Mao na nga nilabay ra sila sa labasiro, guys. Uwa madugay niabot po dag akong manager. Si Ma'am Bilin. Nagdani siya og lechon, guys. Unsa na kang Gihatag tumawag niya lay? namo. Wa mami kay dito mami. Salamat Ma'am Bilin sa imong gihatag nga Focus. lechon. Nakaambit pud mi sa birthday ni Flo Marie nga ilang apo. Nanawag din siya, guys, pero wa mi kabantay kay ang among atensyon dito raman sa dagat. Kay 12 man si Mao Marie. ni nga siya na lang ni duol na mo dire. Og dako po namong pasalamat, guys, sa iyang gihatag nga sudan. Ni focus ko ari manggod kay nga Muso yang makabaligya duha, sila guys, jamo wa mo dai jud kamo kuno sila sila isdang kuha. Wa kay labay maglabasiro. Nananam diyang managat, guys. Naawa Bakit ang man. usa? Hasta sa Aladdin, guys, pila ni kaadlaw zero na si Janice Panagko. Tuar gilabyan nila. Unsa mo nga film mo anang kuan? Probial? Oo. Ya na pares mauna mo ni marang buok waon ya. Amo manda ang gasolina di na magsalig ana. Kaysa una magpalista unja pag abot ito Lima ra. itud-tud ta manang 5 ra man. Mo tigingon ito ra. Ba? Bahala gud og Ari, adya patungod nang lube. kami na may mamalit og gasolina pila ka tuig na di na magsalig anang lungsod. Para na sila na ilang gasolina dihag. Bitaw. Bao, mano to yung pag-meeting ba? Ay gi ingon. Lami Bert, lami og makuan ani sipon. Sa wa madugay, guys, si Junior na pod ang nitumod. Si Berto Gamay. Mo na po nitumod, guys. Ambot og naaba kaning isda kay morg nilabay mong gyapon sa labasiro, guys. Mo to nang niduol mi sa ubos-ubos nga bayan sa baybay kay wala man pa magtingog ni sinyas man po wa mi kasabot sa sinyas adto, guys. Mo to among giduol. Amo siyang giduol diri sa ubos nga bahin sa baybay o unsa tuibot pasabot ni Dia sa sinyas. Kulbahinam ni, guys, naa ba kanang isda uwa? Kay si Alex, si Berto Junior og Senior wa man mo. Kani ka si Junior naawa ka ni. Kulbahinam kayong bata, guys, kay wa ginlabay mas labasiro dito sa kuan. Pero nahibong mi, guys, kay gihuwat si Dia. Sa may but pasabot ani. Aduna day isda, guys. Duna day isda atong iya day kunong baligya ni Tunyo. Ni Dunggor to siya, guys, kay nagpakudak. Nagpakudak siya yung isda. Nga Wa mo 2 kilo sugutan ng kana, doy. video-video gipakudakan rag isda, guys, og iya na pong gitapon dito sa labasiro. Kalma lang kayong bata, guys.
Ato makita yung isda ron guys, o unsa kani nga matang sa isda nga nakuha niya karon. Primero niyang pagpanagat guys, sukad siya ang pagtrabaho sa pantalan, nibalik siya tungtong sakayan, nanagat. First timer jud ni guys. Usbon man jud ang tipo sa timbangan kung matungtong na puglaim pong butanganan kay mausob ang tipo niini. Hala guys, naa jud di ay lambana may kuha niya guys. Matod pa niya guys, 3 kapin, 3 media. 3 media kilo guys nga lambana. Nalipay lang pug ko guys kay nilang tulo murag siya giswerte. Guys, daghang salamat sa inyong pagsilip guys, o ako moingon. Bye-bye.